Ning, ma'am. Uy, ngi! Nga napiti mo nung pakadugaya? Ay, namit mangog ko, ma'am, namit Unsay na misita? Namit ma'am ba, namit kana na nis o. Namista di ay ka? Oh, ma'am, namis Unya ngi, kumusta ang disco dito? Ay, ramiya, ma'am. Unya ngi, naida kang tawo? Ay, dagan kayon tao, ma'am, oy. Unya mga gwapa? Ay, umay, ma'am. Unya, daghang gwapo dito ngi? Ay, ramiya, mi, ma'am. Sus, pura gaba ni bungi. Gwapo di ay ka? Baling malasa pud ani, uy. Balong gadali ta. Mahubsan po ta gasolina. Saon man ako ni ha? Sus, maayo na lang untag na itaw mo agi diri. Kay atong ipatulod ni. Kay ug wala. Kita mo tulod ani. Tatlong mga daliri, ang isa na bali. Dalawang tainga na buog ang isa, ilong murag balwa. 10 mga ngipin may gigisan. Uy, si Mama ni Bay? Nganong gatulod man ni siya sa iyahang motor? Aklaro kayo ba na obse ni siya gasolina? Pero sa dili sa kumusulod siyang eskwela, kinahanglang mo diskarte una ko niya. Kay murad na kamalay na rabagi ni siya nga dili ko tinuod nga bungi ba. Pero saon man ako ni pagdiskarte ha? Lihok utok. Ay, tama. Kay balon ako. Kapuya ni Stayla, uy. Wa magyapoy tao ni agi maski isa. Ay, naay kapadulong. Pero tigulang man eh. Di na maalagad. Wa gihapon ay kusog. Uy, indayon, oy. Naunsa man na, oy. Ay, may auto diha, tay. Grabe pa kamuta gining kamot sa maestra, oy. Uy, tay, okay ra ka diha, tay? Ay, okay ra kaayo, day. Oy, kanang naunsam rin imong motor. Ay, nahutda gasolina, tay. Baling looya po di mo, day. Oy, ato na lang ning itulod ni. Hala, kaya na ni mo, tay? Ay, kaya kayo, day. Oy, sa edad na kong 120, kusgan pa kayo ni. Sure ka, tay? Oh, day. Oy, onya. Sakay na lang, day. Kaya ako na'y bahala tulodan ni. Sige, tay. Na kaya dyan ni mo, tay? Kaya kayo, day. Sige, tay. Sige, day. Nya, tay, ani-ani ra ko taman, tay, ha? Kay dulugo naman, ari. Sige, day. Nya, tay, salamat yung kaayo, tay, ha? Walay sa payan, day. Sige, tay, nya, adto naman ko, tay. Okay, day. Amping, day. Sige, tay, ikaw po, tay. Amping po, tay. Sige, day. Grabe pa kaumuta, uy. Lahi ragid ba basta maestra. Makaluya. Karon, mo eskwela na ta. Hay, salamat. Naabot na gitawon ko diring dapita. Pero time pa. Asa man siguro ni akong estudyante bungi? Munas ginhawan akong dali-dali. Nya karon wala siya diri. Asa man siguro ni bataa? Ning, ma'am. Uy, ngi! Nga napiti mo nung pakadugaya? Ay, namit mangog ko, ma'am, namit Unsay na misita? Namit ma'am ba, namit kana na nis o. Namista di ay ka? Oh, ma'am, namis Unya ngi, kumusta ang disco dito? Ay, ramiya, ma'am. Unya ngi, naida kang tawo? Ay, dagan kayon tao, ma'am, oy. Unyag mga gwapa? Ay, umay, ma'am. Unya, daghang gwapo dito ngi? Ay, ramiya, mi, ma'am. Sus, pura gaba ni bungi. Gwapo di ay ka? Oh, ma'am, oy. Gwapos imong mata, imong naong, puro ganin baba. Pero anyways, let's continue to our topic. Iki, ma'am. Iroon naman ang atapik, ma'am. Ay, paririgapon sa una. Pero anakanindot lang ani, kung makalitok asa kung gustong ipalitok, naa kay reward sa ako, magpili lang ka ani, o asa imong ganahan. Iki, ma'am. Patay, daan ko palagi. Murad na kamalay na gini siya sa kuha ba. Pero sige lang, dili na ko ni tarong og litok.
Okay. Oh, he. Unang tanong. Unang hanong. Nganong musubay man kanako? Anak amot may unay mo? Gipalagot sa kunin mong taman ba? Pahawa din sa kong tabangan. Gawas! Uy. Gi-high blood man noon si Mambay. Sa muka, ani, oy. Mampay puliong tani.